karon wa man sila karon. Patod niya ningon siya Monday to Friday ra kuno wa sila Sabado ug Domingo. Ana po'y malunggay pandisal nga magsuroy-suroy sa sudlunon nga palibot dinhi sa Mandawi ug diri pod sa Miglanilla. Gabihan lang pod kaayo dud. Ginasudlan lang planggana. Pagtabi na ganing mga tao bad sa driver ning pabaligyaig malunggay pandisal ngano mag-ila mo yung ipatuol. Sabat to ninyo inyong sunugan yung naw. Samtang nagluto pa ganining unsa ni pandisal daghan-daghan magaini sila. Sanglit makaingon na inong mga tao ngayon kuan nila tilaw nila na ay bakterya. Kung pagkatabi noon nga di mayong resulta pagkaon ninis mga mamalitay. Si Lloyd Navarro miingon nga magsugod sila sa alas 4 sa kadlawon hangtod alas 8 sa buntag ug mubalik sab sila sa alauna hangtod alas 4 sa kahaponon. Daghang salamat sa mga usapa Lloyd Navarro sa imong pagtubag sa akong pangutana kaganiyang buntag. Arita sa atong hisgutan karong gabi ang kaimtang ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Sus haskang rabiya na pud gate. Tuod naka-eskapo siya pagniagi ng Mayo 14 adlaw Huwebes. Hinungdan nagkagubot rang tibok palibot sud sa Senado. Para sa akong duda, magbasin utot raguruto eh. Lipaka ang utot tingali, tas banha bagit kayo, perting kaguliangas mga journalist sa kauluhan nga diyang mipaga na guro kapito or kawalo na guro, kay gayon. Sa akong duda, utot guro tong mipaga, banha kayo. Gawas pa ni napod na ning anopod nga hipi sa Pilipinas nga ginganlan si Nicolas Torre sa kaniadtong tutok nako may nisagit nga usa guro kabayot suporta kang Duterte sa duha bagid ka anogon ug lakip na pud ni si Torre nga kansang gitaasan bagid pagdakop ni Presidente Duterte paingon sa International Criminal Court sa The Hague. Sa mga usapan, giingon guro tong misagit ang usa ka bayot atol sa pagpundok-pundok sa mga taong Bisaya nga ni suporta kang Presidente Rodrigo Duterte. Ganingon siya nga BBM nga Torre Baog Ilok. Askan paita gining balita si Torre moabil sab nga mogdakop kang De La Rosa sama lang ining nahitabo kang Presidente Rodrigo Duterte nga gitahasan lang po pero bisan pa ganito nga wa siya gitahasan mo apil mo nga dyan. Sus haskang paita kaning Pilipinasa tapo na gyud kining gubot di pa ni ma-upside tigway ganing style